Guys, good morning guys. Ang akong gikuha karon nga video guys, nagkuha ako og sagbot. Muna siyang gitawag guys nga para guys. Kani siya. Og wa kay regla guys. Pwede nimo siya imnon sa sayo sa buntag nga di pa kamukaon. Kung may sakit-sakit sa imong kalawasan, kanisad, lipong-lipong sa ulo. Mao ni siya, usa lang kapungpong guys. Imo lang siya sa buwan og tunga sa litro. Na siya guys, amo na siyang lasuon karon. Pagpaayo ko ni sa kalawasan. Tawo man ni siya guys. Para siya usa na kapungpong. Soda ni mo sa kaserola niya, butangan ni mo tubig. Na masud na lang ug usan lang kabaso. O guys, kung bago ka pala sa akong YouTube channel guys, please subscribe sa Catalina. O guman ang nagugas karon guys, lasuon na nako. Naon na siya guys, isunod siya din sa takore guys, kana. Guys, tapos takluban. Ayan. Kana siya guys, pagbukal na guys, imo na siya pakupson. Imo na siyang pa hantod na lang maitos. Nya. Isod nimo siya botelya guys. Or garapon. Imong salaon pag mahuman. O guys, dire lang ko to akong video guys. Para guys, para guys. Bye-bye.